Kamo, bakit pakaroon ingnan? Tama ang propesiya ni Propeta Isaiah nga inyong kong gisimba sa inyong mga ngabil, pero inyong kasing-kasing halayo ka na ko. That is vain worship. Basin ba yan? Punti ninyong dahil sa Ginoo. Sige, ang tanong po kanina. Ang tanang tribo magaday. Sige, kanta. Pero, kumusta yung mga heart? Makaingon ba ka? Kung kayo nagkanta ka, ang tanang tribo magaday, kanino, nag-worship na ka sa Ginoo? Makaingon ba ka? Yes, Lord, di-worship na ka. Panguta na. Kumusta man ang imong heart? Basig ang imong napil doon sa Ginoo. Pero imong heart, halayo sa Ginoo. Mabit na, kung maadto ka sa balay sa Ginoo to worship God,